Boss, tabis kayo sa tuwa, boss, oh. Hoy! Inihara mo sig tabis ba? Gusto na siguro na makatila og sakit sa lawas. Boy! Boss, ako rin bala. Saan? Pictusi! Let's go, lusot! Patay, kapre! Boss, tabi si magagmayng tao ba? Wapa na kaila boy, kung kinsa ta. Kinsa dito boss? Uy! Ay, si bugal-bugal ba? Ay. Boss, tabis kayo sa tuwa, boss, oh. Wala na sila kaila sa tuwa ba? Mupalag na ron, ah. Bukog, ready mahilot na. Boss, night chicks, boss. Boss, night chicks boss. Kabantay day ka boy. Ay kabalaka. Biradahan nato na ron. Boss, pasig ilugan ta na ba? Ay, kabala ka. Huwag mo ilugan na. Gagmay para sa gagmay na. Tistingan na lang ilog, di ba? Kita lagubot. Boss, mga bata pa na boss. Basta motosik na boy. Sukol na na. Saan ni boss? Sabong? Ay, si gara-gara ba? Ganyan na si tabi sa tuwa, basig gusto nang kitag sakit sa lawas ba? Relax lang boy. Hoy! Inihara mo sig tabis ba? Ala boss, bisita na. Aw, gusto na siguro na makatila og sakit sa lawas. Boy! Boss, ako rin bala. Boss, sa tanang bata mo ba? Katoy isog. Lagi, isog kayo. Isog baho. Patay, boss. Murag nagpadulong diri, ah. Ay, kadok. Saan? Pictusi! Kaya ka to niya, boss? Kaya lagi, salig lang. Mga bibigers, pasiklaban ka na mo, ha? Kami ang pinakagahe diri sa atong barangay. Kaya kanan nila mahal. Mugbo na pero kusga na. Gahe, dihay ka? Kagamay ni mo. Let's go, lusot. Unya, usa pa ka? Boss, tabang boss. Grabing alo, kusgana, oy. Anak, bito ko sa inyo ha. Wanay kaya sa tuwa. Na, pildi naman nagbata. Maulawan jud ta ani ba? Boy. Segunda eh. Ako? Ako boss? Isa pa man dahil pasi na. Sige, sige. Patay, boss. Murag na ini segunda, boss. Ay, kabala ka. Kabalo na si Alo, anak. Pakaya ka ano niya, boss? Murag kaya na niya boy. Hit, ilawa na, uy. Traffic alo, hawat man kayo. Boss, di makaya, tabang. Nah, galas gaw. Naisahan jud sa unano oh. Marama kayo, boss. Ako na dola na, be. Sige, pictusi. Bala, boss. Padulong na po ning isa, oh. Onya, usap pa mo. Oo mo, maisahan ko ninyo. Grabing alo, oh. Gipakyaw man. Boss, kaya kayo, di mo kaya. Sa mga bataan eh, pilyon na mga gagmayng tao. Boss, ikaw na po, boss. Di ko ikaw ra. Ikaw ra, boss. Di ko ikaw ra. Ikaw na. Dahil bitaw ka, boss. Ikaw na po. Let's go. Pasubo jud ka ani ba? Di man gyapon na sila kaya sa kuha. Kana, boss. Karon ka, di na kakatakas. Ah, may go. Boy! Ikaw na pod! Dah, naunsa, mintaw na mo, wala man mo kaya. Ako, be. Patay, kapre! Hindi na makaya, dagan to!